Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 5 sa bulan sa Nobyembre tuig 2021. Unang Biyernes karon sa bulan, first Friday of the month. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 16, bersikulo 1 ngadto sa 8. Ug miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, dihay usa ka dato nga may piniyalan ug gisuginlan siya nga ang iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. Busa iyang gitawag ang piniyalan ug giingnan, unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo? Hatagi akong hingpit nga husay sa imong pagdumala sa akong katigayunan, kay sukad karon dili ka na piniyalan. Busa miingon sa iyang kaugalingon ang piniyalan, papahawaon na ako sa akong agalon, unsa na may akong buhaton. Wala ako'y igong kusog sa pagtrabaho ug bugat ug maulaw usab ako nga magpakilimos. Mao kini ang akong buhaton aron kun papahawaon na ako sa akong trabaho, may mga higalaon niya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Busa iyang gitawag ang tanang mga utangan sa iyang agalon. Ang una iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali? Lingkod og 50 lang ang isulat, matod sa piniyalan. O giingnan niya ang usa, ug ikaw, pila may imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo, mitubag ang tawo. Ania ang imong bali? 800 lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalo ni ining tikasan nga piniyalan, midayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat, kay ang mga tao ni ining kalibutana mas maantigo mo dumala sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iya sa kahayag. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo.